Udung gihapon di ay. Ah, joker gi kadong ha. Oh, kisa pa na nanay yang kono. Nanay 50 pangload. Pangload-load na ning ato. Unya na ta og pamugas-bugas og kanang kuan na. Siluhan na tag YouTube. Ge. Ikaw dong. Kini isa kinsa man ni? Ha? Unsa man nga ni? Tasyo? Sa pangalan mo? Dong? Ha? Lulok? Lulok? Iyawan ninyo mga nga ano. Sige. Isa pa. Dumduman ninyo. Sige. Aron di makarede, aron di makuha ang 50. Makarede, mahurot man 50. Bitaw. Sige, maridig dili na mo gitay mga nadunggan nga mga joke-joke. Ikaw. Tuta sa mga hilit nga mga lugar, manghatag tag kwarta. Nya ato silang tagaan o aduna sila mga joke na istorya, no? Ginagmay lang mga ka-joker tungod kay wa pa matay sweldo sa YouTube, no? Palihog kog subscribe lang ning atong YouTube channel, Joker Time Vlog, para pud nga makatabang gyud ta, no? Adto ko karon sa mga kabus kaayo nga mga tao, maghatag ko dito. O kada joke nila nako ihatag nila. Unya pag matusiluan ako sa YouTube, ako nang ihurot ngadto paghatag sa mga mamanwa o sa mga manubo o sa mga luoy kayo nga mga tao. Sige, bye-bye. A few moments later. Joker. Ay mga manok joker. Joker. Ang labok. Oh, dirig na. Baik lagi mga ka-joker. Kanto ta ka-joker. Layo-layo gini. Sunod gini. Duha ta mga tagda og kwarta. Dili lang dagko kay upamantay sweldo sa YouTube. Subay tayo ining masigpit nga dalan ka joker. Mga dito mga balay kay diri ka joker. Ate balay sa nairo ka ni joker. Na gyud ay bahay. Kaya nang puyo ng iro. Tuta sa mga balay nga sok-sok. Suwayan og adto og naa ba sila'y joke nila para pawala sa mga kalaay ba, sa mga suliran, no? Balayo.
kon basin og naa sila mga joke-joke para panudan nila. Oo. Para panudan nila. Adoon ako ka joker. Mga ka joker. Okay. Asa rito ka joker ha. Matok ka joker. Taga na to panudan ka joker ha. Pero ka joker. Di ta kasulod ka joker oh. Mga gagmayng iro. Manglipot ra ba? Oh. Toa. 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 Okay ra inyong kuan dire, kahimtang dire. Indot na inyong kuno tanom. Kana mo wala pa na diya. Ay mong gitamnan diya nga kuan. Amo si Brad. Tuan, nagtrabaho sa kuan, ayan na din Sa may kuwang ninyo kuan. Agi padakaan niya. may sa sulod lagi. Na unsay ba kuan og mapalit dire kamo rin palit. Dili na ni kuan pud diri sa iya. Ako ra ko agaw. Ako gipapuyo ra pud mo. Kari ila din sa loto. Sa trabaho din ni Mr. Day. Mason. Ah, mason. Alam mo magpamason. Pero mo nagingon nila basta kuno panday, di kuno wa kuno bahay. Eh sini. Di kuno mo manang balay kuno baka na. Dili na. Ha? Ang mga man temporary lagi sa una diri ani kay hindi man lagi ang mulog pa. Nagsimit bahay kay basin. Pero dili po na siya kuan Hedri, dili. Pero pag konting ganun, Unsa man? anong bitaw mo rin kuwan kahon kay. May kay ditso na nay silingan. Kuan ba na inyong kuan? Kini? Kaya na. Pang wala na. Bitaw ni konting bitaw is kay ibisibigin man to na. Nagamit kaya naman ni tao. Wala ABCBN. Di pod gadadlaw, dili po gadadlaw makatrabaho no. Mason. No. Pero kamo papuyon gyud mo dire. Yatag sa inyo. Okay. 200 man ka ni. Wala ka bata ninyo. Ih, maayo kay kusog pa sa jeep. Dagko na. Ah, litaw na hapit oh. Kailan isa man yung nanay mo. No. Naagi tay program ron nga mga super gitik.
sa YouTube. Nya ang dona kunoy, ang dona daw mga pasiaw nga mga istorya na ay pang-load niya 100 pesos. Oh. Na may mga pasiaw diha. Mga super gitik. Nasaan na din yung comedy ko hindi. Kana ding pakatawa day komedi naman na. Kadong naimo dong. Para pang-load dong ba? Wa mo'y nadumduman diha nga inyong mga gitik-gitik ninyo. Nga, kuan dito no. Kamu diri. Papa kaya Kamu diri kay kuan mamudin ni. Gana mo ni kay pang load ba kay naman kamo napay signal diri. pero hinay lagi. Waya-waya sad. Unsa may kusog diri, Globe o Smart? Smart din. Oh. Sa highway dito. Globe. Kay maghatag-hatag mo kuno ang super kuan good. Joker time. Nahimo dong? Wa gyud. Katawa magamo na siguro. Unsa may tawagan ni? Ikaw dai na kay mo bangga. 20 basta mo pagkatawa. Ikaw na imong pagkatawa 20. Ben sa man. Kanang joke pagkatawa na 20 na 50 gigi. Sige. Be sige kana sige. Sige. Asa may imong pagkatawa kay 50 tagan kag 50. Sige. 50. Nara 50. Sige. Sige pagkatawa. Kanang mga istoryang katawanan, istorya sa tubaan. Be. Sige. Kaya importante kayo. Na 50 Oh. 50 basa na ay mga istoryang katawa. Gi. Be. Di, si unsa? Sige mga ka-joker na ay pakatawa din eh. 50 pesos. Magamangita na igura ka istorya. Be, diri be. Kaman to diri. Imo dong.